Bisan challenging ang pagpamakwit panahon sa bagyo, gisiguro ni ining magtiayon sa lungsod sa Liloan nga madaang ilang napu ka mga iro aron makalikay sa disgrasya. Duna di ay nahitabo kanila atol sa bagyong Tino. Maong karon, naniguro na silang daan. Ang report ni Nico Sereno. Laom na ang kagabhion sa Liloan Central School na dapit ang among pagtagad sa babay nga miistar sa sud sa daw hawla kilid sa classroom. Didto na siya natulog, uban ang mga iro nga matagkaron og unya, makamata ug muusig sa mga lumalabay. Napo ka mga iro ang gidala nila sa evacuation center. Maayo na lang kuno, dunay istruktura sa eskwelahan nga daw dakong cage aron temporaryong kabutangan sa mga alaga. Matud ni Haji nga nagpuyo sa barangay Kotkot, grabe ang baha pagbagyong Tino ug naglisod sila pagluwas sa tanan nilang binuhi. 4 yung patay sa amin, bali kasama po sa 5. Okay. 5. Tapos, bilis ba yung taas ng tubig ba? Hindi na kaya, sir. Kasi sa sobrang dami nung i-rescue ko, tapos mataas yung seconds lang ba yung pagtaas ng tubig ba? Hindi na kaya. Kaya pinilit ko sa mga aso na lang ako nag-focus. Kasi meron man ako, sir, na 20 plus na panabong na manok ba. Hindi ko na rin na-rescue. Hindi ko na inano. Kaganihang buntag na abtanamo ang magtiayon, busy sa pag-atiman sa mga fur babies. Gisiguro nila nga makadala sa evacuation center og dog food aron dili sila magutman. Upat sa ilang mga iro ang namatay pagbagyong Tino nga alang kang Ruby lisod pagyod dawaton. Kasi nalunod jud ko. Nya murag gipilian sa kumpares bang kinsay unahon niya madto siya sa cage buyan niya ang akong iro or ako iyang unahon. Kay nagluwas masag ko sa akong bag-o na muna nga anak. Mana nga ako na sa jud niya. Siguro basig time na pudto nila. Human sa pag-igo ni bagyong Tino, gipasagop una nila sa shelter ang upat pa nila ka mga alaga aron mas maatiman pasab. Bisan ganig kami kanang sa mga stray dogs lang. Na amang bati man gani mi. Makita namo pakauno namo. Unsa pa ka na kami joy nagpadako. Sakitan mo gud mga matay. Dili lalim sa mot pagdungan. Okay ra gitong nasakit sila nga amo silang nabuhat na mo ang tanan nya kanaina ng bagyo unya wala muramig walay nabuhat. Human sa kasinatian pagbagyong Tino, matud pa siguruon na gyud nila nga matag dunay magpadong nga bagyo makabakwit na gyud sila sa luwas nga lugar. Syempre kuyog ang tanang alaga nga bisan challenging ang pagdala ug pagpabalhin, importanteng masiguro nga layo sa kakuyaw kanunay. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.